Laing duha ka barangay sa Dakbayan sa Sugbo ang kumpirmado nga adunay kaso sa African Swine Fever kun ASF. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. Wa pa hinuon ibutyang ni Dr. Jessica Maribok ang in-charge sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries kun DVMF sa Dakbayan sa Sugbo ang duha ka barangay nga nimutang sa upland area sa syudad. Nasara nila ang kaso dihang nanguligta sila og blood sample sa mga baboy ug ipaubos sa kumpirmasyon dinasuta nga positibo gyud. Usa ra ka baboy ang nagpositibo sa usa ka barangay nga namatay og gani na lubong na, samtang ang laing barangay 5 ka mga baboy ang nagpositibo usab og nangamatay na. Gidid-an na nila ang mga may baboy nga makagawas sa duha ka mga barangay. Hinoon wa ra nila ikal ang mga baboy haduol sa dapit nga wa takbuhi sa ESF. Sa pagkakaroon, 9 ka barangay sa Cebu City ang infected sa ESF apan ang 5 ka barangay nasumpo na ang balatian sa mga baboy samtang ang upat padayon nilang gibantayan. Gikinahanglan nga mukuha mga hog racers o mga ginahanglan nga rekisito sa DVMF kung may mga baboy nga ipagawas sila dapit. Blood collection ta, and then monitoring siya, and then maka-issue ra ang barangay o barangay livestock certificate kung naanay green slip ang barangay. Especially karon na naanatay additional na duha ka barangays na nagpositive. Sa pikas bahin, gitugan sa DVMF nga gidid-an una ang pagsulod sa mga baboy gikan sa mga dapit nga dunay kaso sa ESF kung walay mga dokumento gikan sa Bureau of Animal Industry o sa ilang buhatan. Naay duha na gidungag, which is ang recognition of surveillance, recognition of surveillance of ASF, and the certificate of acceptance coming from that will be issued by the DVMF. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.